Testingin ni sa inyong mga kaila. Ingna sila nga dapat paspasan nila og answer. Nya, pildi sila kung dugay kay sila maka-answer kay basic math ra man nga pangutana. 5 plus 6. Usually maka-answer sila ni 11 ang correct answer. Sundi dayon sa next question. Paspasi dayon na pag umani mo 5 plus 6, mo na sila 11. Pila ka buok imong kamot? Pila ka buok imong kamot? Diri na sila masayop kay usually 10 jud na ilang answer or na po. Well, at least naka-answer sa first math question. Unlike sa akong amiga nga sa iyang karatol, pag pangutana nako og 5 plus 6, yang answer kay 9. 5 plus 6, 9. Yan na pa'y pinauwaw-uwaw nga katawa. Na pinasulti pag, abi na kog 4 plus 6. Check the mic and make sure it sound right, boys.